Hi sa inyo tanan. Ang ako din wish karong New Year kay maulian ang naisakit, makapasaylo ang tao nga naisala sa ila. Anya, di na ta maglisod sa pagkaon. Nya himsog atong lawas, ug labi pa sa tanan, nangalaga jud ang tao sa Ginoo. Og mao na akong wish karong New Year, guys. Bye. Wow. Hi guys, mamasko ko sa inyo ha karon guys ha. 2, 3, go. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride the wonderful sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride the wonderful sleigh. Huna-hunaa gani kung unsa ka kapalangga sa Ginoo sugod sa January hangtod karong December. Huna-hunaa gi ang butang nga iyang gihatag sa imuha. Ang imong ginhawa si iyang gihatag sa imuha. Ang imong kusog siya'y naghatag sa imuha. Ug ang tanang butang nga imong nakuha gikan sa iya. Busa pasalamatan nimo siya nga wa ka niya gipasagdaan hangtod karon. Wow!